Kini. Kini. Kani. Kini. Kani. Kini. Kani. Yes! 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 Daaw kita bigo! Di, gamay na kita dugo. Boy ko ni! Asa gikan? Trabaho? Trabaho ko gikan. Oy, Loy, musta? Asa ka gikan? Ban, Pardo, musta naman mo? Gikan ko trabaho. Kapuyat alas dire oy. Kan ni ka nga balay no? Ay nasa ka na CCTV. Kani ay murag mingaw way kisaw. Ay, lahak pagid. Buhat yung problema ng lahak, kaya natin gamit. Iya ka, lahak pagid. Ba't ako yung mga tao? Di na kuminaw ni. Sakto siya nga balay. Di kay saktong kwartahan. Pero na ako'y magamit diri. Nga angin ako'y baligya. Bigo kayo. Ito ani, dagkan ikot makuha ani. Kani termos, mo ni akong unang kuhaon. Mukatidad ni siya mga 120. Ako ni baligig 50. Paldo ani. Uy! Oh! Cellphone! Oh, charger na! Saan nga cellphone? Realme! Ano lang? Ano cellphone na? Uyab tani! Stove! Klaro kayo, kinintos ni Skaking. Oh! May butinaw! Ako ni baligdag 300.
Kwarta ni Kani. Kwarta ni Kani. Kwarta ni Kani. Tenjis. Kwarta ni tenjis ani. Kandi kay mahal ni. Kani siya mga 200 gini o 250. Ako ni balik tagatus. 200 ni duha. Ay, kwarta niyo kong gilibuan eh. At kinutang pleto tayo na earphone. At kachika pa pa. Earphone. Look na pag-ibag. Ay, pilang isunan eh. Berapa sa kilid. Sa kilid. Cellphone. Sini ka cellphone. Sini. And friends. Samsung Galaxy ni. Samsung Galaxy ni. Kanindot ni. Klaro dyan ko pagdago ni 8,000. Piti ka niya. Sud. Okay, winsit. Napag-ibig. Kaya kasahin nyo lang ito. Gamay pala yan, pero nagam na kong makuha. Nagam na kong makawat na yung Peter. Sud. Babae, tingin mga kurtong natug. Hindi pa ni. Sekarang babae di igib na. Mula ko may kwarta. Mga arte na. Nabi na dalag mga kinintos. O labig na kus klibo. Alkohol ay. Babae, tag-iyan ni. Palduhamot kayo. Limpiada kamihan na. Hala. Nakapulbos mo ni. Niyabo rin pulbos ni. Kani, darah di pitaka di ay, darah di ang pitaka. Ni pilay sod ani, klaro video. Pilay pagig 200. Di na ako pilo ng itikim. Kani, gusto ko oras ta ko kapin diri. Kani so, kwarta di kani, na cellphone, na stove, yan ako 200. Kani pang piti na lang ni. Aliti na lang ni Bang Piti. Litrato. Uy! Sorry kay ninyo. Sorry. Kinahanglanon lang. Sorry. Ini, mari ko sa kwarto. Jeka. Biskut na bitaw deh atuh. Biskut. Mata ya ni bukat na matang unda. Biskut na to. Di na kumulahos kay basig makamata niya. Masyagit yung kawatan. Dali lang ko kabisig maabot ang bana. Pasakpan ko. Masa, bilang. Kajis email dyan ko ano yung sobra pa. Let's go. Balik ko dyan ako diri. May na lang mahibing na kayo diri na boy. Itaw. Pibibos ko diri. Balik ka diri. Masunod buwan. Balik ka diri sunod buwan. Balik ka diri. Balik ko diri sunod buwan. Dapat ko makorta ni. Mauni bugoy do, mauni bugoy, mauni bugoy dai, mauni bugoy, mauni bugoy.